Nakuha og video ang usa ka sakop sa Cebu City Transportation Office kun CCTO nga nangwarta sa motorista nga gisita niini. Sayra nato ang detalye sa report ni Alan Domingo. Base sa video na nakuha sa Pangulo sa CCT Oracle RC, makita kining usa ka enforcer nga misita sa motorista. Mabati usab sa video nga nakig-bargain ang traffic enforcer nga mibungat og kantidad aron dili nasakmiton ang lisensya bugti sa 500 o sa kagatos ka pesos aron dili mahasol ang motorista. Ug aron dili na mahasol, mibayad 100 pesos ang motorista uban ang iyang angkas. Apan nakuha og video apil na ang pagdawat sa enforcer sa kwarta nga gisipitan siyang kamot. Tagaan na lang 100 na ticket. Ato na lang i-charge sa company. 100 rin yun mo makaya, sir. Unang nag-viral ang laing version sa video apan mas klaro nga video ang nadawat ni RC mahitungod sa gihimo siya sakop. Ang mauwawan ang kinatibuk-an sa departamento. Maunang nagpasalamat gyud ko og dako sa nihatag nako sa kopya sa video. Siya ni ang gipalduhan. Siya ang gipangayuan, kuha kaayo ang conversation nga pinaana pa nga kun isyuhan ti ka kinahanglan jud nimo i-settle within 3 days unya mobayad ka ani 1,000. Pero kung dili mafailan kag kaso 3,000 na sa imuhang mabayaran. Pero kung hatag ka dili ti ka isyuhan. Wa na padyutiha pa ni RC ang gireklamong enforcer og tungod kay job order kini dili na usab iparinyo ang iyang kontrata. Gitana usab sa Cebu City Transportation Office ang pag-file og reklamo batok sa ilang personnel tungod kay naghatag kini og kauwawan silang buhatan. 100 pesos ang kantidad sa maong enforcer. Pero pangutana, kapila nakhana nimo buhata. Hinaut unta nga inyohan ning panaminan kay ang usa ka rotten tomato god makadaot gyud siya sa kinatibuk-an sa tanang tamatis nga mga maayo na sud sa usa ka bukag. So wa na makuha pa og pamahayag ang gireklamong enforcer kay wa naman kini patrabahoa. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.